Nana ka kuan laya. Ano ba ang pulp na dito? Karga gid sila dire kinahawan man. Karga pulp. Ulay nangawang dagko. Ah, nahawan una padapin nag di ba ta ka lugar diha. Asa? Tayo lang itapon ang pulp. Ano pulp daw? Ito. Na, di man ni siya kadulit diha, kilawom man daw na oh. Ah, Dulit mga eh. kahuya. Layo ako tari, mas anon. Ay, wifi dayo. Wifi oh. Hindi na wifi na ba? Kadulit dito. Atas mayo nga kahoy nas tubig. Kanay pakarga naman ako kana. Lagi pang bili na to. Lagi pakarga lagi na. Igo man ipakarga na ano. Dugay kay na ba na oh, nasa ubos oh. Sa ayo ani. Na madali din na. Torang kahoy sa ubos oh. Kuka diri mo na. Mahal pa nga itong kargahon siguro. Export. Di ba gini siya kadulit? Dira ra ni siya. Nga tulit ni. Gisay pa nga irmo. Getras! Gisay pa nga ini. Da dira ni. Tinakatas. Diri na ni taman ba? Dira ni di siya diha ilawom daw ni. Yap, ato dito. Ah, dili. Dili lagi. Dira ni. Diri di mi kadulit diha. Ano? Ang kahoy Oo. kasok. Oh, aman diha, ama imong igor ang birahon nun. Ang kabaw ra ko sangon. Na diha asa eh, Kung may kabaw no? Kabaw na oy. Kabaw. Sud man kayo. ama imong ani overlap. Torang kahoy oh. Ina sir mo pre, may mayo ni pre. Wala na nata dire. Sao magara. Kung may kabaw na. Ginag kabaw na eh. Ay. Kabaw na. Kita. Oh. Kita matagpo mo. Lawom kay ni lakaw-lakawan. No. Asa man ay agi. Kalmo gina. Agis kas kabaw diha. Isut laom na eh. Siguro diri ah. Ari ka, di ka butas ato, lubong ka na ato butas. Silbi. Kuan man, mabaw man. Mabaw mang tubig. Wa man ka overlap. Pasapasan ra ba oh? Dai, mabaw man, pre. Mabaw ang tubig. Birahon, sila. Abot na diring tubig. Oo, oh, balik ninyo. Nagbalik ninyo, mag-relay. Gagmay ba sa ima, kuha ninyo? May nauna mo. Dili ka man ni. Nag 26, sige, 28, sorry mo. Sige raw. Lawom daw dito, pre. Oh. Kaya gana nagkabaw. Kini ra gid dire, pre. Di kini giganan diri. Mga gini mabaw. Wa man ka overlap. Di na yan. Nakaabot diring tubig. Pabor ra bira-bira. Sumod dito. Wala pa. Oy kabaw. Wa pa dakong tubig. Wala eh. Sige magawas. Mula pa pula diha, muawas mo sa trapal. Mo ra gid Ano siya. trabaho mo ni kadugayan? No? Magi mga po na diha. O, saka na ni, nagbalik ninyo ano, saka na ni, diyan na ni. Tubig. Kusog ba ng tubo? Di ma pre di ma butan din truck pre. Dire oh. Yung anak ning kahoy dito. Di ba layo pa na. Dire oh. Di mo sumalubong. Asa? Sir, lang na diha oh, dire oh. Pa, pa ni. Sakyanan. Di ang truck ganay. Wa may lain sakyanan dire. O may service siguro. Na oh. Yong. Nakakabot diri yong. Sige, di ka dulit.